gabi kanatong tanan. Rumba Ronda Festival. Usa ka kasundayan kagahin sa inila na lamiang sunan diri sa lungsod sa Ronda. Ang lagway kini sayaw ug walay makatupong na pagmahal sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Labaw sa tanan napakita kini o pagpaghatag ugma sa paborito niya sunan sa usa ka anak. Maong sa pagsilibrar sa iyang ika-18 tuig sa pagkatao sa iyang anak, iya pinaghandaan sa usa ka paborito niyang sunan. Rumba ipakilaw kini sa mga bisita. Rumba Festival may agi isip hangat pasalamat sa atong mahal na Birhen sa kasakit. Kauban sa mabuhangong grasya kanang girusa ang rumba at doon ay kapibili sa matang kasing-kasing sa mga Rondahano. Paghala, pasalamat. Maong among kasundayan ng pagkukunan, ikan sa contingent number 2, ilundog sa kabatangunang Malanayaw, ikan sa barangay Palatas, Ibuong, Tupas. Viva Rumba Festival! La Ronda La Ladies and gentlemen, contingent number 2, Bundok sa Kabatangunang Mananayaw sa Palito. Live here at Rodas Town Plaza. Welcome to Shanine's 80th birthday. Ladies and gentlemen, let's welcome the debutant in your dance. Salamat kaayo sa pagpangga o pagmahalin mo na ako pa ha, sasama sa kalangi sa humba. Ipagabos ang ato ikapasikago na humba ni Ronda.